Maagyan na usab ang kalsada sa Tampa Tinuto Maasim pasado 1:00 sa hapon human nga nakahimo og aksyon ang mga otoridad sa pagpanguna sa Socoteco 2 aron mahawan ang mga poste sa kuryente nga nakababag sa kalsada. Kahinumduman nga 11:00 sa gabi nahitabo ang insidente dihang usa ka elf truck nga kargado og mga bakal padulong sa dakbayan sa Jensen ang nawad-an og kontrol sa usa ka pasaka nga bahin sa dalan. Tungod niini nabangga niini ang usa ka poste sa kuryente ug tungod sa kakusog sa impact, naapil og natumba ang 7 pa ka mga poste. Sa kinatibuk-an, 8 ka mga poste ang natumba og nakababag sa tunga-tunga sa kalsada. Hinungdan nga pila ka oras na stranded ang daghang sakyanan sa nasangpit nga lugar. Sumala ni Muhammad Marangit, usa ka residente sa maong lugar, nakadungog sila og kusog nga pagbuto. Samtang natulog og pagtan-aw nila sa gawas, naglabyog na ang mga kable sa kuryente. Ug gani nagtuo pa kini nga adunay linog. Paglingin ako, natumba naman ang taas kayo nga kuan, ning postis. Tumba naman. Mo nga to nga, igawas namin, tagtanaw mi dito nga, dagdagan naman yung mga postis nga dito. Pagtuon ako dito, atong sakyanan, nga nay nagbugrong kaya nga sakyanan diya, murag wala siguro kasaka. Mo na to nga, kalit na namatay tong sakyanan. Nga, mo na to nagbuto, nadunggan ako, buto na siya. Mo to, kapag buto, nadunggan man ako ang ning wire nga dagko kayo nga nagtingog sa babaw, nagtanaw ko, abi na ko linog. Tungod sa insidente, nakasinati usab og brownout ang pipila ka barangay sa General Santos City kagabi. Lakip na ang barangay Kalumpang, Tumbler, Heights, Mabuhay ug Apupong. Apan human sa pipila ka oras na balik usab ang supply sa kuryente. Sa pagkakaroon padayon pa ang investigasyon sa mga otoridad. Kalabot sa insidente og giasikaso usab ang pag-ayo sa mga poste nga natumba aron masiguro nga dili na kini makahatag og kalangan sa trapiko ug peligro sa mga motorista. Kana ang report gikan sa patrol. Kini si Bombo Laika Dapar para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!